Samtang naman ako diri sa ubos kay tuwa man sila sa babaw. Agi grasyan gyud bitag halwan diri nga dako-dako parikoy. Kisi-kisi oy. Kisi-kisi. Og sa dihang gitawag tagkalit kay nakaigo nagkasili si Parikoy Jijim. Dali-dali dayon tag-ambak diha para masigundahan para dili na makaikyas ba. May gani na aras dool si Minggoy. Ano sigundahan dayon oy. Mao ni si Parikoy Jijim. Siya ang nakaigo diha sa ilawom. Samtang naa siya diha sa ilawom, kami pod ni Minggoy diri sa pikas. Gahi kay birahan Parikoy pero nakuhar gyud oy. Anga oy. Igrasyahan gyud nagkasili ba. Dili na ta mga apit ani. What's up mga Parikoy? For today's video, nagkatapok-tapok na pod mi. Kay mamana daw migluon ron Parikoy. Mamasin mi nga to kung makakuha ba mi kasili. Kay naay nakaingon sa mua nga kasilihan daw dito Mao ni ang mga pana na amon dadon. Ug para masayot o kita-kits na lang ta dito Og naabot na kita sa aton destination Parikoy. Mao ni nga bridge ang sama na makaron. Tubig Dako Bridge. Mao siguro gitawag ning Tubig Dako Bridge. Kay kinahabugan Parikoy. Sus kuyawa pod mulili sa ilawom ay. Mura magbirahon ka. Okay ra untog birahon ka. Pero kanang birahon ka paingon niya. Na gabasa na pumbaba nimo. Maoday ng agyanan nato Parikoy paingon sa ubos. Sus kinahadlukan. Wala ra bagyo ni tanan. Action lagi kurog akong tiil diha Parikoy. Tiil ka ni kurog basin itlog. Di ana poy lain no. Medyo bintahan na ng ikadong hagdanan Parikoy. Kay nakaslang gamay. Katong pilmero murag barog man jud kayo. Ug kaloyan sa Ginoo. Nakanaog na gyud ta. Sus pagkalisuran in dapita. Dili na kung balik dire Kung ari ra gihapon ta moagi. Bahala man dagway kasili. Huwag diri sa unahan, before ta maabot sa aton destination Parikoy, muagi sa Kalabungan ani. Nah, okay ra Kalabungan. Nya saon maning lisod makaindan, dangog pagyud kay tumbanan. Mao na giingon nga pakusganay na lang jud ta guardian angel ani. Nakanaog rig ang safe Parikoy. Dako kay kog ngisi diha kay abi na kog maura to. Pero napagyud ay lisod sa unahan. Nah, bahak ning buhata. Askang lisuda pa ning agiana Parikoy oy. Kanirang sagbot kagunitan. Unjag mahadjang. Nah, gamay ra bag tubig sa ubos. Maon dito lang agi sa unahan Parikoy. Pero wala na namo na video. Og naabot na gyud mi sa among spot Parikoy. Timo sa demig pandiri kay kapoy kay binaktasay. Angay, murag gipanggutom ang mga mananap ba. Hog kay busog naman mi. Aw atake na mi. Ano man ni? Sanok. Na ako ni baksan Parikoy. Bibibit ang tanawon be. Giahak na gid baksan Parikoy Uwi anagot. Okay, husto ng katawa Parikoy. Murag lingaw kay mo dihada. Unang kuhaday na to Parikoy kaning uwang. Nabitas man. Atong dakpon be. Kusugam langoy May gani nas Parikoy Jijim diri. Kisi-kisi ay. Huwag diri sa unahan. Man nga atong ikadang kuha. Kaning saging. Kaning uwang Parikoy. Guwang na ra pud saging Murag naadon ni sa baha ba. Napasok man kay sa ilawom. Ato ron pasagdan diha. Kay kaning uwang atong tuyo. Poksit. Seafoods. Og maunta niya ikaduhan na itong kuha Parikoy. Kaso wa kalagbas ang pana. Kaya nakasandig sa bato. Sayang Pero okay ra. Kinakita na rin pong Minggoy diri sa unahan. Medyo dako-dako na po nga halwan Parikoy Huwag samtang naman nata diri sa bos kay tuwa man sila sa babaw. Agi grasyan po tag halwan diri nga dako-dako na Parikoy Kisi-kisi. Og sa dihang gitawag tagkalit kay nakaigo nagkasili si Parikoy Jijim. Dali-dali dayon tag-ambak diha para masigundahan para dili na makaikyas ba. May gani na aras dool si Minggoy. Ano sigundahan dayon oy. Mao ni si Parikoy Jijim. Siya ang nakaigo diha sa ilawom. Samtang naa siya diha sa ilawom, kami pod ni Minggoy diri sa pikas. Gahi kay birahan Parikoy pero nakuhar gyud oy. Anga oy. Igrasyahan gyud nagkasili ba. Dili na ta mga apit ani. Grabe dako as kasili Parikoy. Ato sa ni-secure sa baba para dili na nakabuhi. Grabe karon pa ko kita nga nakadaka ba. Dako ay. Salamat Lord. Bisag dili kita ang nakakuha, malipay na lang puta. Syempre makatilaw na puta rin kasili. Grabe Master Jijim Unsa kay habakan ning tawhana ba. Swerte man kay karong adlaw. Grabe dako Grabe ka Master Jijim. Gawa sa kasili Parikoy. Mao pud yang uban namong kuha Dako-dako pud ang halwan atong nakuha ganiha Parikoy. Pero wala ra ka 1% sa kasili ay. Parikoy pahuway sa me. While gapahuway me diri Parikoy, amo sa lang po ning gikilaw ang mga uwabang pangtambal sa gutom ba. Atong parisan aning silingan ay gaming suka. Miya. Piskay kayo. Ug di ada po si Dungkoy diri hoy. Okay Parikoy, nauli na ta. Naata karon sa balay sa lula ni Minggoy TV. Ari ra may maghikay Parikoy para makaplastada mi. Di arang kasili Grabe ka dako Di pa tay halwan diri og salig margin Parikoy. Ug kani mga uwang, gamay na lag nahabilin kay gikilaw sa mga kagwang. Kwa!
Og dire gisugda naghiwa ni Mingay TV. Magluto ra mi gamay ani. Aw ka nagod pong igo-igo nga mabusog mi. Human og hiwa na pre koy. Isugba sa day na daan para di kayo ngilngig. Kay amo man ang tunuan, maunay dabis nga resipe sa kasili kanang ginataan. Og ari na putas kinilaw. Basta kinilaw gani ang hisgutan na agyud na permi ang bunga sa Gemelina. Say bunga sa Gemelina nga kamatis man na. O kamatis din na. Sorry. Og syempre ato po nang butang nga gameng luya. Og para mas malami ato po butang nga pipino. Og syempre nga atong pangmalakasang sili nga gameng suka. Muro magdili pa ni kahang. Ako pa niyan indungagag sili. Og syempre wag yun ilami kung walay asin. Butang nga asin 1 kilo, bitsin tungas kilo. Makaon ba baka ni? Bitaw joke ra pre koy. Basin mo tuon niya mo ba? Og ato ra nang i-mekas de einsen. Mekas lang para mo tuhop ang lasa. Ato po nang butang nga gameng buongon para medyo aslum gamay ba. Og i-mekas na pod ensen. Grabe na yan ensen. Og syempre ato sa natilawan kung lami ba or dili. Basta-basta. Pasado kay na. Huwag kay luto naman ng sunog ba nga kasili. Magsugo na magluto pare koy. Music Maestro. Sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Okay, naplastada na ang tanan pare koy. Manalangin sa ta. Magpasalamat ako nun sa Ginoo kay sa iyahan ni ang tanan. Ang puhunan lang namo ani ang pagkugi lang. Hab na pud. Hab na pud pare koy. Okay. At saan ay nagtukod din ha? Biyag ba? Bila na pare koy. Sili. Mas balat. Uwabang. Daggan nila eh. Bijaan, prekoy. Kisi-kising agi pare koy. Napay duha fight for championship.